Usa ka special recruitment program ang gilusad sa Public Employment Services Office kun Peso, Lapu-Lapu City subay sa kasaulugan sa Women's Month. Gitumong sa Peso, Lapu-Lapu ang ilang recruitment alang sa usa ka gatos ka mga production workers sa Mactan Export Processing Zone o MEPS diin sagad sa gikinahanglan mga babaeng trabahante. Mato ni Kim Francisco, Lapu-Lapu City Peso Manager, nga miabot sa 95 ka mga applicants ang midagsa sa Barangay Hall sa Punta Enganyo aron mo apply og trabaho. 17 kanila maulay nasutang kwalipikado. Hinon gi-interview gihapon bisan ang mga lalaki nga mi-apply bisan kun ang recruitment alang lang sa kababayen-an. Samtang 75 ka mga qualified applicants ang napili ato sa special recruitment sa Peso Lapu-Lapu dito sa Barangay Maribago. Yung mga qualified applicants, they are for further kanang recruitment process, no? Like examination o final interview.